Sakto na jud kay ni. Na ako ni hiron dito sa SRP nga kanaang trabaho. Problema kay naay mga classification kuno. O sana mga requirements. So ang requirements kuno tulo ka requirements ang klase, ha? Pala, nay pala. Ringkot, tay ringkot. Madawat na jud ko ani. Unya kuan pa to? Butas. Wa mo ko'y butas. Sao na ko aning para makatrabaho ko? Katakot ko kung sildo. Tag 2,000 ang adlaw. Ni ang nagdaan ang nag-hire si Paring Tutong Tugsok. Sus! Problema niya ron. Wa ko'y butas. What? Sulbad ang problema. Nara ang babae, bata. Naay butas. Sakto ra kayo kay gamay ang puntaw. Sakar ra na ako ang inyong butas. Tangan ko ni kunus ani ubuon. Oh, nasa man ka na? Mura pa kagi tilasan nasa man ka? Eh, nalipay ko maki. Kay nakaadto na jud ko. Kanang sinulog ma. Kay naanto ni imo nakubot na kanang magkuan daw kanang Mausa. magkuan og Kaya kanang magkabuman? kanang inani ba? Butas. Magkuan og butas daw kay lapok daw kay dito sa kuan sa kanang sinulog ba? Unya, nanak may butas. Oh, nakahulam jud ko masalamat jud kay manindot jud kay nang kanang sinulog masa. Salamat kay nanak. Salamat jud kay nakahulam jud ko kuan jud kanang butas jud. Di ba kahuwa man anak? Luyam sa ka. Okay, layo kay gihuman ani. Uy, Di ba kahuwa? kuan kinsa mo? Uy, basta kay nanghulam ko ni Linmin guro ko nakahulam ani. Basta kay babae to siya. Indot jud kay nang sinulog. Indot jud kay nanak. I-display diri. Ma, ngani ko gatas man nya kaon sa gudaan kay libre biya sa may bus man nya. Yo. Bata biya ko basin dili nya kunungan ba. Mao na mapagusog sa ko karon kay maglakaw ra biya ko nya. Layo kay ko. Sige, nay gatas nak pakalon ka pagbusog daan kay may na nga ug di ka hunungan. Mulakaw magiging ka, bahala balayo. Basta magkatamong kay sinulog. Oo. Ganahan jud ka. Basin nindot kay na. Sahay na kay na oy. Wa pa di ka kasuwag tanaw ng sinulog. Ala wala pa jud si ka usa oy. Luya sa taas mo anak eh. Ika mata magkuha ko gatas sa kutawan ka, pakalon di ka. Bahala maglakaw magha ka. Oh. Tanda ko diri sa Lamisa, likod ya, magkuha ko gatas. To na. Lisod na ang bata ug ang inahan. Kini. Higayon na kanina kuhaon ko ang butas. Sus, libre gitang ko ani. I-apply kompletong kompleto ang akong requirements. Ringkot, pala, ug butas. So, madawat ako tag 2,000 ang adlaw. Kini. Dali ang gatas na. Pili pa din ano kay. Nya ang dami ko nagdaghang sinina. Basin niya. O nanay kanon nak, nidaghan na sudan, o nanay kanon na sudan. Magandang ko sinina. Okay, dali ka lang. Kay pagkuhan mabasa daw kay bisan. Ato na lang ang manak ko. Pila ka man ikabuok ang apply na ko ron sa SRP. Kay ako magipialan sa mga tao para dadon dito. Sunob na akong Ray-Ban samot ang di maklaro. Na anay 182. Ang gihinganlan nila 200 kabuok katao nga akong dadon dito sa SRP. Oh, yatay. Pare alimok ko yung maning nagdagan man. Ay, pre! Ay! Pre! Ay, nagdagan ka? Nita kong requirements kay nakadungog kong istorya nga ikaw kuno gipadaog tao padung sa SRP. Tinoda, pre. Tinoda pre. 2,000 ang Oh, adlaw pre. nana ko nalista diri nga 182 ka tao nya 200 may akong gikinganlan, kuwangan pa ni siya walaw. Tinuod pre nga. Pero og mapun-an ni ko sa pre. Okay ra kay na 183 na. Tulog adlaw ra. Oh, tulor ra kadlaw. Pre, kana tinuod 2,000 ang adlaw pre. 2,000 uno. Napay pa kami alawan sa na mo ng uno. Kanang 2,000 imo ginang adlaw. Ngay kanindot ko na pre. Oh. Ana, Ya, kompleto na ka. requirements pre, mao man kani pala. Oh, kanang pala, dayon kana Ringkot. ringkot o usara na. Oh, kana mo'y gamit kayo. Gini pre. Oh. Kaya ako yun na ba sakto na si muha tanan jud ako sa ilista daya. Ang kana lang sa imuhang himan. Oh, himan. Nya dayon ay ha pagka nako
interviewon. Interview ko. O makapasar baka. Pasar ko, pre. Ako pare ko ganako. Siyempre. Dapat gini. Okay, pre. Pasar na ka sa requirements. Pero, Salamat, pre. pre, Oh. aron saan ibaon gina to o nakapasar naman ka sa requirements, isukod na. Pre, aring ko pre sukot lang. Di ko anin wanan. Kana. Sakto pre, sakto. Good. Unya, isa may kining pala mo pre. Oh, kini. Ano na nga? Wala man handle lagi. Inawat na nimo og Ay, sabak pre. Para man magkapasata o kini. Oh, tilan na gid mo. Pwede naman naanap. Oh. Pero pagkangal kumpare ta pre. Dana na. Salamat pre. Ang botas. Butas. Dara. Tanaw na to, ug makasakto ba diyan. Bye, ma. Ito na ko. Hala mo. Yan sa may kakawat sa kumputas ka nung nawa. Nirira. Wala di ko kay baw nagsayo ko sa mga butas. Kita ka to kaw. Taon ko to. Nilas ka na. Ito mo eh. Manitarong nga. Taruan na mong gamit. Kay mga hog niya na, okay lisan. Ani. Pangitay mong butas, basta tayo pikas, putahan. Biya ka bang. Mutong importante kay na to. Okay, ito importante, kay mga butas mo. Ani. Taon ko to eh. Okay, bye-bye na. Bye-bye. Sakto kay pre ang ringkot ug ang pala. Sige ka na lang pre, mo na importante kay butas pre, iskot. Ako pre ha. Kinsa? Di Kinsa nagbutas? Ano nagbutas? Imo Kinsa, na pre? gikawat. masud pre. Di lagi masud. Masod na nako kay akuan na imong gikawat. Sige. Be, kanang. Kana siya pre. Ako pa, Kaya sa iskot. bata pa ka. Sige siya. Kuman na bibit. Mao na siya requirement. Man ko ni, mao na importante dito sa sinulog. Sinulo. Sa SRP. Oh, Pre, di lagi na masud mo pre. Di na masud mo di pre, di ka Ikuan madawat pre. na. Di ka madawat pre. Dili na lagi madawat. Ipa-testing ko na niya pre. Testing ko na pre. Ayan lang, be. Di lagi na masud. Di man na mo kinawat man sa dinani mo. Kinawat ko Daan na pa ko ikaw, wali ka mausab na imong style para lang makasuod kang trabaho abi kay nag 2,000 uno ang kuan sus. lagi na, pre. Dili lagi na. Na. kaya na masod na sa minti. Okay, testing. Kwa algo ka na kuno me. Kwa. Manawa. Di lagi masud. Dito niya sakto. Kana. Sakto na ko. Kana na dadon ako. Pre, di ka mada pre, di ka mada. Ayaw na Pre, ko na. pasensya na gyud kay pre ha. Kay sakto kay ang imong ringkot ug ang pala. Pero ang butas mo pinaka-importante pre. Kaya ko maiyapon ni dili man pud masigod sa yang tiil na perting dako ah. Sakto, ikala kung dadon dito sa XRP be kay tag 12,000 na lang ang imo ang adlaw. Kay ika na may napunuan ning ika mada pre. Ika. Kawatan. Sinulog ka dito. Dili. Magtanong tag humay. Butas ko. Dili ika mo ang ayan. Magtanong mo humay kay bata pa ka. Tiguan na rin.